Mayong adlaw, mga binati o minahal kong matalunod. Today is Monday nga. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom, welcome kanan nga mo invest o business dire sa lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. I hope nga inyo pong suportahan ug tabangan sa advokasya ang pagpalathan sa mga negosyante dire sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan kanunay ng atong administrasyon ay nagbahay Mayor Alvera E. Pabulyo. Ito silang tabangan guys aron mas daghang pang mga programa na mahimo para sa katawhan ng kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ikupipi, bisyo.